Igsuon ang rason nganong atong tinud-on ug atong seryosohon ang atong pag-alagad sa Ginoo, atong seryosohon ang atong pagsimba sa Ginoo, atong seryosohon ang atong pagtuo ug ang atong pagdawat ni Kristo isip atong Ginoo ug atong kinimpuy-an sa atong kinabuhi. Ang rason igsuon nga masulat ang atong pangalan sa libro sa kasulatan. Tungod kay kung masulat kini ang atong pangalan, dili kita itambog ngadto sa linaw sa imperno. Tungod kay kung masulat ang atong ngalan sa libro sa kasulatan, dili gayud kita matambog ngadto sa imperno. Dili gayud kita matambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ato makita sa gipadayag 20 versikulo 15, nag-ingon diri, ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao nay rason igsuon nga atong seryosohon ang atong pagsimba sa Ginoo. Atong puy-an ang atong pagdawat ni Kristo isip atong Ginoo. Kay kung dili nato kini seryosohon igsuon, posible nga dili kita malista, posible nga dili kita masulat sa libro sa kinabuhi o itambog kita ngadto sa linaw nga kalayo. Igsuon sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, ang matag tawo gusto og langit, apan ang problema ang pagkinabuhi diri sa kalibutan dili pang langit kundi pang kalibutanon. Igsoon kung gusto ka nga masulat sa libro sa kinabuhi, maningkamot kita sa pagpasidungog sa Ginoo. Maningkamot kita sa pagbuhat og maayo nga mahimuot ang Ginoo sa atong gibuhat. Atong puy-an, dili kita magkinabuhi nga pang kalibutanon lang. Dili kita magkinabuhi nga dili mahimuot ang Ginoo kanato. Igsoon maningkamot gid kita nga dili kita matambog sa linaw nga kalayo, kundi mahisulat kita sa libro sa kinabuhi aron atong maangkon ang tinuod nga gingharian, atong maangkon ang langit nga gisaad sa Ginoo kanato, atong maangkon ang kinabuhing dayon nga gisaad sa Ginoo kanato, ug atong mabuhat kining tanan nga pagpasinungog diha sa Ginoo uban ang atong pagsalig, uban ang atong matinud-anon nga pag-ampo diha sa Ginoo. Tungod kay kung wala ang atong matinud-anon nga pag-ampo sa Ginoo igsoon, huyang kita sa atong kaugalingon. Tungod kay ang kalibutan, daghan kayo nga mga pagsulay, daghan kayo nga mga tentasyon, o kini mo ay mo distract sa imong pagkinabuhi, sa imong pagpaningkamot nga masulat ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi. Igsuon atong lig-unon ang atong pag-ampo sa Ginoo, atong lig-unon ang atong pagtuo sa Ginoo, atong puy-an ang atong pagdawat diha ni Kristo, aron atong maangkon ang kinabuhing dayon o maapil kita o masulat kita sa libro sa kinabuhi. God bless kaninyong tanan.